adlaw, balaan yung ngalan mao ang Fatima. Bulan sa Oktubre sa uluta, maglipay-lipay ug manayo kita. Ang parokya nga puno sa grasya, daghang mga taong nagpangga sa imuha. Andam na muhalad mo serbisyo mo simba, gahatag og respeto sa imo. Nahimo na to ang misyon o bisyon para sa mga estudyante nga muligon, mga pangandoy nga atong nagabot, maghatag pasalamat sa Ginoo. Pag-abot sa paraon, ikaw nagyapon ang balikan. Sa tanang katuigan, nagsilbi ka ang buyanan. Kitang tanan magkahiusa, diri sa eskwela at sa Fatima. Naganggutan mga itsuraan, kabintaran kita ang Fatima niya. Sa dako nga pagtuo sa Fatima, dili ta but-buto, kitang tanan naligi mag-igsoon. Atong pagkaabtig ibuga na mga instrumento nga sagad sa kultura, mga talento atong ipakita, sagana sa presko nga dagan sa musika. Pag-abot sa panahon, ikaw nagyapon na mong balikan. Sa tanang katuigan, nagsilbi ka nga mong buyanan. Tanan magkahiusa, diri sa eskwela sa Fatima. Nagkambutan mga itsuraan, ang tanan itaw Fatima niya. Pag-abot sa panahon, ikaw nagyapon ang balikan. Sa tanang katuigan, nagsilbi ka ang buyanan. Sa unsang dagat sa kalibutan, pabiling ka mong inahan. Ang mga itsuraan, pintanan kita wag paliwanag.